Mabalin uncle nga armon ka. Mabalin. Uy. Tanabong ano, kanya tipuon kin gapo tinagsinaan. Tipuon kun gapo tinagsinaan yo kinantilin. Mumu na yun. Hampay! Di na nga na istorya ng tihilin tatay kinya. Isunto pag saludsuda mo naman. Nakanaw nagsinaan yan. May papan at yung ligaya ng banban. Hindi nga rin digay dakmat amaw. Magino ka rin di maday. Ano? Ay, ang tihilin. Kasaron kayo tata mabalay. Ganun kaya mo pa'y mo makipagsubyanan kinantihilin. Di mayakap pa yun. Ay! Ay! Abla! Kinikilig! Pagawin ka. Uncle Brian, manatawan mo na yan. Gangan sa isin ka. Mangani sa isintan. Kamalak mo ang 61. Kubutok pa. Abot. Naturod mo, pakinakon mo bin ah. Ipakilalakin niya, may balasan pa yata. Hello. So naniingin. Mag-imar mo dagito ko, im-ima mo ng tuli ah. Agtakawa. Ay napo, binatayan. Magluto kayo tiros kaldo, nga pamilyin tayo. Pumulting kayo lang ito ramay ni Ben. Agtakawang nagrarapan na ko. Ay na. Laya ka raw. Laya na. Sabi siguro may isarap na di mabagbagay. Kagalang anak mo. Medyo natangkong mo daw. Aguray ka ingay. Basta nga talaga ito yung ima tinagagod. Wait, ima tinagagod ti kakastoy. Aguray ka, nagtanggan sa akin ng kulbay. Siguro ang kulbay no may sipangol mo pinya dato ay sugi at sabag kita. Ni natangkal. Katatangkal bin agay ayam tayo. Wala ka tayong katanta dahil ito ng kulbay. Oy, nag-imar mo ti buhok mong kulbay na. Kas na buhok tatanggal. Pero ada ti anak dakin niya, dati anak dakin. Nagiti ka kasinsin eh. Adod na mataduda. Uncle Ben, at apay madukas pangarigan, ipalapal ko ti ayat ko king ka. Yan, pala. Barong may salat. Kat, kaya nakmal. Ay ka... Mayat ka di ka. Langit ka. Ben, bin ko na. Nagswerte ka no siyak ti maasawa. Oy, nagkalagswerte ka. Hang kagluto. Oy. Hang kang agtaltalon. Oy, maraw. Hang kang aglablaba. Ang panunod ka. Hang kang gininaw yung nagtibalay. Wow, Hang kang pagtartrabahuan nga pulos. At yung paling na daw. Wan, kung tilas nga hamuar aramidon. Nyangay. Hang kamangmangan. Hindi ko natay. Agos sa doon mo, di ka bigutan. Uncle Ben, nagayayam tayo. Wan. Tata, ninig gamang ka, igamang mo ni ingay. Ninya tikat tumader ka kasi ni Uncle Ben. Toy. Ni nagimar, ni pungpuntuno ko ani saruno mo dagiti kukusaka mo. Nagimar mo dagiti kukusaka lakay ko be. Kas nakalog ti piso ko. Ang kalap bisulata. Nangay. Ledog. Nagimar tayo dagiti gurgurong mo. Okay ah. Mabalin pagsuratan lumirong biti. Nagwapo ka paro. Nagwapo nga paro. Takatap-tapok mo ti saka na. Kas panganiganigay. Ay. Ang tayo akawitin. Kasi anong may surot dita. Isurak ko, Gis, 30 Gis. Saan ay kukuha? Disi 15, 30 Gis. Kasta jay ayang tayo angkal kumasar ka. Kasta ni agkansyon kami nanti suling iti may sa Ilocano song. Tapos noy niya tiniggaman na parte ti bagpagin isumot ni galang kinyak. Noy niya tinaramid na kinyak, aramid dumot kinyak. Manipud ulong at pagpababangag. Pinagpumutan. Manudatan among tilakay numatukay umay. Ti bakit na? Kastamot ti bakit uray bakit nag-lipstick dikal. Alay, sige. Kasi ang kailangan manipod ulong at magpababang. Ay, may idam naman. Hanga na saya dati nga karuba ang managpatigaw. Kasi pagpababang. Yung numayato, managpatigaw. Yung nagkumpetiman ang ka. Siguro dato ni sumasawa. Kasi lamang lang nagsamang tilanit yung tayo budang. Antay! Nasayaat mo't ngayon sinam. Takukwa ko. Hami
mi nga agawan. Tiltilan milaan. Alam ngayon tangaso, di ba? Hoy, nagwapo nga talaga mo Uncle nga biniti ka ba? Sino ka karupa na? Karurupan na ni Aga. Aga Mulak. Haan. Nangay. Agat tatakke. Nada. Ni Aga Mulak. Aga. Aga alak kamuti. Hoy, nagtangos mo tagong na rin pampansang ilong. Duterte. Dito yung aside. Nagimar tagong na rin kasla palatang tinyog. Ijay bangir. Di bangir. Ay, sos! Natangtangos manal. Anya? Kasla na patlog na pala. Uy, umaw. Hoy, Dil-dilaw mo yan. Buy-buy na ka talaga ng problema. Alay, dito nga kansyon ng kal. Ninig gamang kay gamang maningin na. Nunya tinaramit na kinyang arami dumagkin niya. Ninig gamang taulaw. Gamang madiulaw na. Inong mo na tabibig mo. Ungong mo tabibig ko. Ay, sos. Dato yun. Alay, sige. Maestraw. Inig kang tayo ni Iman. Salamang kal. Nyakal. Walang pagal tayo ng kalbe. Babs, bukol-bukol na. Ay, ako rin. Kas napukol sa lata. Ang napukol ka to. Ay, ako rin. Ang napukol-pukol daw to. Nigaman. Iniggaman. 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 Igdum-igdum. Pagdispinsaran yung apaw. Nalabartag sa... Haan. Nangay, mabisay. Aamag. Nangay. Di pa'y natunawa. Nagimas kami na apo. Timpap si Dada apo. Danti Suling. Nya ti pasidana. Ay kinaimas Uncle. Wow. At ka nga sisig. Sisi. Tilapia nga Tilapia prito. prito. Ngang gagay nga tilapia muna umuli bayabas. Ugsa. Ugsa. Linambong nga ukra, linambong nga tarong, linambong nga kangkong. Dagi jay Uncle ti paborito mi kay kaya mi nga sidsidaen. Wow. Tamong gamin Uncle da kami met da suling. Iti suling taos ban halos agrinabi kami met nga grungrungaam. Ay ket nya pinarti kinatayan ako di isu ipasidada. Wow. Isu nga mamimis mi met in request mi gamen. Alay, sige, maestro. Uploading. Ay, jaso yung. Apay Uncle Benoit, ang jacket ti makiulding ang skin niya. Ay, sige. Nay! Apa nga ta susumot ta? Ay, susumo iti sikat. Sikaw. Ang gamin medyo na ipangatok at sa kasi ko. Say, kaya na kayo ta. Ay, kukusilap ng dilay. Ang kuskusilap na tila. Guray! Pagkapalapalon na pinto ti binalsay. Awa, divorce done. Abay, ang teta insinam, ito nagwapo tilang langanan ay. Ay, ba nyo? Mas latay kay bubuang na piyaw. Sige, maestro. Nag-iwan ka pre. Napanak nagpasyan, iti bakla. Napanak nagpasyan, iti bakla. Napanak nagpasyan, kuna na. Ay ang kalbeng dumarang ka dito'y. Ang kalbeng ta at tugaw ka. Okay, lugaw. Wow. Napanog siguro dato yun nga ko atong mo duti sa kapsukan nakasakala hindi taman mau. Wawang garod ka. Nakasakal ka siya. Lano nga nakakawiwit. Ay, kasta kumamot pa ng kawiwit. Nadiran. Ay, kita na eh. Isina. Sumahan. Sublay. Isina. Nagimar mo pa ng kawiwi na dati tangan. Ang sampal ka raw, talagang nugal. Ay na. Baka tika na nga sawon dati may inil ka ng tihili. Yun, ay na nakayata yan itong awang Ay maningay. na, be. Kakno pa. Apanabutik ko sa'yo. Sige. Apanabutik. Tinulna ka din. Alipuspus ko. Sige, mawatag ko ni Bita kita mo. Di ka lagi na dita. Ay, ako. Hinig ka makukaw. Inigamak ko. Ay, kadagdaga. Tamo lang ko din. Hinig ka makukaw. Ay kasla piruroko. Ito yan. Sige, rugyanan tayo tingato. Ulo. Pulo.
Ulo ang kalamin ni Kamang Ay, Tawlo. bumulot ang titugaw ta. Kas pangarigan ang kalben. O, dato'y balay ni. Tapos umainak pinasyar. Sige. Mayaman na. Kung kuntit mayaman ni Ingay. Mayaman kami. Dagito yung buyak tinatay ko so that the witness. Dagito yung tauhan ti asyenda mi. So that the witness di may mo panag-araw. Kasi syempre gultingan sa tama to may kang nag-araw. Magkararon pa lang ang paultingan sa O, magtay. kamong ko na utuga mag-araw. Kaya kung asagutan ni Bina. Walay. Inigamang ulo. Aray ko, uray ka! Tumapis ka mga dago. Wala na di kansyon, Ben. Inigamang ulo. Apay nga tapan na imamag. Sapay nagtatangkin mo na gitarama mo ng tisaw. Alay, sige ikaw. Inigamang ulo. Ulo. Alayan ka na. Ulo. Eh, nabiyag ka pa. Ay! Nagswerte ka pa nung siya ti masawa, Ben. Kaya mo lang. Nagimar pa'y tingingipon na ni Duduwa dato yung nagabay di 20 igid. Ikang ka ti trabaho. Aw. Wan! 5 kasot ti may sa oras. Ayun, madamag ko ang dagaan ti grocery ni Jay. Wan! Yasis niya. Ikang ka ti trabaho. Tanukwa. Tatuan lang siya tagbirbirok mag. At tatador ka lang yung ti grocery store me. Tapos, at nanakalaon. Tapos, no, tagumatang, Ante! Royal man! Lipok! Ante! Cookman! Lipok! Ay, arami ka mga openeral. Nagnangalaan, nagpintas. Pagtatador lang ang nakanganga. 500. 500 may sa oras. Agarayan. Ang kalalayan. Dinig ka makulo. Ay mapahalaga. Dinig ka makulo. Aw! Alay, maminsampay panalpa kung katingkakan lawidan. Dinig ka makulo. Kunana. Alam ko na! Talaga nadagsan Hindi ka malaw! nadagsan iman. Dinig ka makulo. Kunana. Ay atayo ka pa. Ay, ayaw ka. Dinig ka makulo. Ay mapapahalaga. Lawlawan ko lang ibuyog kinyamon, agkarit ka mag. Kas kana ka wala pagpagkaladaw. Inya iti babati ulam ang kal. Ulam. Tika man angkel. Tika ni gato. Ito. Kajay. Inya ti babati ulo. Ito ka. Tuga. Inya ti babati ulo. Nyamot taon! Agsasanga ta urmo mo! Ti kapay amo, ti parti ta bagbagin, animal ka! Inya ti babati ulo. Bugeng. Bugeng, o dayjay. Sasanga ti urmo nang dinapay mo parti bagbagin. Ay, inigamak mugeng. Mugeng. Inigamak mugeng. Mugeng. Ay mababainan. Inigamak mugeng. Ay mababainan. Inigamak mugeng kunana. Ay agayong kapay ay ayakan. Inigamak mugeng. Ay mababainan. Kung kunana mo itimugi ko na para magtul-tul mo ikaw di mo. Inya ti babati mugeng. Loaded. Loaded. Inya ti babati mugeng. Sa dinungay nga planeta tinagkapwan. Inya ti babati mugeng. Agong. Inigamak agong. Agong. Aguray ka man! Wala. Ano nagmamaytay sa? Nagangsag! Punasan. Nyamot na pagka nagpawi-uy niya. Hindi kita punasan talagang sag mo tato imang. Abalinan. Inigamak agong. Agong makadugdugong.
inigamang agong makadugdugong. Inigamang agong kunana, ay agayong kapay ayate. Inigamang agong. Kaya, Apa na mo wali-wali yung kastudya kung kao? Ang kumangot ko nga sa 60,000 data. sa 60,000 kay Tangkel, napanos ni kasta kayaman ni Ingeng. Ay, nasumarno ti agong. Iwa. Alangan mga kawal-kawalan mo tayo. Alang ang ngiwat. Inungwat-ngiwat ko na. Alang ang ungwat ngiwat ko. Di kasi lalang sa mala. Ang naasin din. Di ka nakaparamit insurance ko. Dito yun timid. Timid. Inigamang timid ay mababahina. Inigamang timid ay mababahina. Inigamang timid kunana ay agayong kapay ayate. Inigamang timid ay mababahina. Nyati baba ti timid. Ngay. Ngag. Ato yan. Inigamang tengad ay mababaina. Inigamang tengad. Aguray ka! Kula di kansan ini ka magtengel. Apay nga tapan nagbutkulan. Apan namuli ng ngusan. Alay, mamin sampay parusukak tarupam. Inigamang tengad. Kunana. Stop! Ay hadayo ka pa ayate. Inigamang tengad ay mababaina. Okay, nalbasa Okay, kita kumayo ka. Kumayo ka. Kumatal ka. Ay! Kaya. Nagadunga 150. Hindi na ito. Urahin nyo nga hindi babayan. Urahin nyo nga ito na pa 5,000 nga talent pick ng tisuleng tayo aginom. Dito ay parukong. Angkal. Ay! Madaanon mo dati pagbibiyag tubig. Hey, nagpili ka. Yan kaya mo. Petroleum jelly with tire black. Di na kayo balikas. Tang-awang tanong na natin kaya baka ibagang napiki. Iba kayo ibagang napiki ah. Nakano kaya mo? Petroleum jelly with tire black. Purmi ka na. Naugtog mo ti karkarmam Ben. Angkal Ben, o kasano kinaramit? Ito may dito! 150 hilo! Dito yan. Jericho! Paklakay mo daw. Hay! Ang kayo nga matanagan tita! Apa yan? Damdama! T-shirt. And this portion is brought to you by Oxygen! Hello mga guys! Alam nyo na! Sponsor by Oxygen. Sige, madamdama pa-register kayo ganyan. Alam sana po ko mo dyan ngayon likod may. Di ba? Oh, alam sana po ko mo dyan likod may. Di na po ko mo nga ruskas tirilaw. Mapakadwakan sa partakam. Di na pa. Kaduan dadamdama na po kaw tiros kastirilok takasabaan. Tapos si 4 pesos ko nga maminteng na kaduan da. Tanggalan kayo Oxygen. Hoy, ni tutipay lang ni. Sige. Dati appetizer ko. Alay. Ay, tan. Kal, nung yung kasanong inaramid kanya, misora mi damang. Inigama baru ko ay mababalina. Inigama baru ko ay mababalina. Inigama baru ko ala kaya dayo kapay ayatan. Inigama baru ko. Ay, madalagan, igam lang tagay, pero si kayo nga talaga pang sinali, madam. Nagmay isip na sigaw. Mga paput-put po. Nag-iwag-iisog na niya ina. Dito yung tanay. Rusok. Rusok. Inigamang rusok ay mapapahina. Inigamang rusok ay mapapahina. Inigamang rusok kuna na kaya tayo kapay ayate. Inigamang rusok
wak baru ko. Ah, umama ka na. Inong wak baru ko. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, yeah! Nainaw, rin ang pangraw. Limiton kami. Yang gani di kanu nak animal ka uray lang nakaiktaw. Hal. Rata ka rusok. Alpasan, dito yung tapos. Ah, pusog. Pusog. Kita aman ta pusog mo. Kita lang Dalang. Ako rin ka mga marunggay tayo tuggal ko aguggo no bigat. Hal, awat yung marunggay ka ka. Di kamute aguggo no bigat ituggal ko ta pusog na. Titaw, apa yan? Kilo ka dagdagan. Inyamot nun bay. May tatawid mo nga dagang pati tulwa mo tulubigat parang sugdan na ka ng tilay. Ah, dito yung napusog. Ay, nakatipusog mo ingay. Manang. Ah, kadagdagamaw. Awan rotate. Ay, Tinigamak pusag ay nababayin. kasta ni pa naging mo. Pakasta ni. Kasyan. Kasta. Napili. Papinggal. Tinigamak pusag. Pusay. Ano ba? Bahina. Hindi ka mapusog ko na. Ay, ako rin. Ginuwa na sika. Tinuwa na mo tali ka. Inyan. Kasla routing si ka. Di sige pusag ko. Kasla sama marunggay na kirsa. Hindi ka mapusog ko na. Kaya tayo ka kaya'y ayatan. Hindi ka makusag ay mababahina. Okay, yaki babati pusag. Ato yung kuha. Yuhay. Luhay! Pusong! Lucy mo. Tata na iti pusong, tata. Pusong, ay sus! May sadangan lang Madanon ko dato'y patulto lang. Pusong, ay sus! May sadangan lang Madanon ko na po na kay Tugi. Tugi-tugi nga. Tugi nga kadagdaga. Kung anong subli-sublay. Ah, dati yan. Ano yung Dato iti pusong ko ni Bing. Batok ti butonis. ay natatipos mo ang kalbay. Baka sa mga Dato ni kapatid ko batok lang. ti sintrum na. Kasi mo na yung kulay. Linig ka magpusong. Ay along-along. Iniga magpusong. Agunay! Makais-isbuwa ka pa mo panalpaagan na pusong ko. Alay, pakita mo. Misbuwa dito ako ipatayukan ka. Iniga magpusong. Nanganin at ate. Iniga magpusong. Ay along-along. Ay sus! Pusong ison. Pusong ison. Pusong ison. Naman! Naman! Si babo na ito'y tangal ko. Igen! Siyempre na nakakibiyangan. Sige latan. Agin no na kayo ang kala. Agin no nata. Kasi mo si imam. Agure ka! Ring kasjay ko kasjay mo ba? Kaglinayat ta. Laya naman ka. Agure awang pa'y kansyon. Nautog mo takarkarmambe. So natin ka mama. Inigamang titi. Di pa ilan makapanirvyos ka na. Maka-injil loksay. Pilay. Inigamang titi. Di pa ilan. Ibatog mo. Naligat di mabibitin. Nasakit di puso. Inigamak. Jaiti. Nang, nanakakumaw. Palukod kayo. Nakakuputi gayong-gayong tinilya sisaw. Dakal. Dakal. Sitsaw. Baseg. Ay, tigunan dati pusti miral ko. Ayan, palakpakan tayo man ni Uncle Ben Apo. Salamat Uncle Ben. Kamay saka nga ng kisay, wino ng bawas, iti ladingit, iti pamilya nga nasit na tidaos family. Tata, pamadayaw Apo, kini Uncle Ben. Uncle Ben, thank you for being sports. Tatay sinundo da ka ijay, itulod da ka maglaan. Dagiti mangayat Apo nga makipagtulod, iti kayo lang likod. Ne, damang sabat niya. Mula sa Sinabi, nagsabamot.
Ay, nagubing ka, Ben! Ay, naman po. Ay, datoy kan, Ben! Ayan, kinakay karyam. Alright, ayan. Ayan, thank you so much, Uncle Ben. Apply ka talaga ingay. Nakatlaing matlaang, awan tigunggo na nga nagbalin nga 14, 14 years na stand-up comedian no hanak ka nalaing. Well, sasabay tayo hindi. Tatatangingin. Apay ya? Nakaadal ka man. Taltal na ka mamut suling. Nakaadal ka? Nakaadalak syempre. Paysaw mo din. Di man talaga nakaadalap, nag-abroad ka. Ay na, nag-adalak suling. Amom di high school ak suling. Oh. May kadwa nga kangangatuan nga eskwelahan. Tinag-eskwelahan di high school ak. May kadwa nga kangangatuan nga eskwelahan. Tintiro nga Pilipinas. Oh, UST. Ay, nababa? UST. Nababa. Di pandangay. Ijay Binggate National High School. Siyempre, bumbuntok di jay. Isugot ta may kadwa nga kangangatuan ko nabot. Bambantay ko naman. Tikot Kasi na ka nga nag-high school. Ijay nga nag-eskwela ti high school. Promise. Wen. Among karote ba? At English. Ay na, suling. This in English. Akiday na kaya mo reading mo language. Among karote agmat. Mathematics, uray arithmetic, manimanik lang data suling. Sige man, subukan ka mga. Sige. Sige ka raw. Sige, padasod. Gure ka. Aglud-loading ka ma. Go. 3 plus 6. 9, 6 plus 3. 6. Gure ka. Pinaliktad ko lang aja sa lunsod ko. Kung binaliktad mo di sa lunsod mo, tinagtambling mo di sumbak ko. 9, 6. Mathematician, abay, kapoy. Sabanyan ka. Sige. Sige ka raw. 2 plus 2. 2 plus 2 di 4. 4 plus 4. 8. Sige, sabanyan ka. Sige, apo, dagi talaga bang panag. Tinakdakan to pa, ada utak na siya nga tao. 6 plus 4 house. Nya. 6 plus 4 house. 6 plus 4, 10 houses. Sige, ato yan medyo natin dugang. 20,000 houses plus 37,000 houses plus 120,000 houses times 3, 30 houses plus 75,000 houses plus 127 houses. Manaw! Naglaka. Nasurutan! Nasurutak! Ang kutubay nasurutan na! Nasurutak! Kasano ka raw? Manaw! Plus! Subdivision! Hon! Ang dapat subdivision na! Kaya pa'y tawan mapangkata EGL, nagado nga subdivision di Jordanita, nataratan nga mabalay, tawag mo jay. Subdivision. Sukat ta, balay ti pagtutungtungan, tungang. Peso niya. Sige nga, among mga tag English ko na. Bis in English ak iday. Among tag spelling. Spelling, one. Promise. One. Spell science. Absinak din suro ni Madam May. Kapoy. Kapoy ka garaw. Sige, pasat English. English. Layos, mapanak iday. English. English, sige, padasal. Inyati English iti aso. Dog. Inyati English ti pusa. Cat. Inyati English ti kabayo. Horse. Apan tadi spelling. Spelling, sige, padasal. Spell dog. D-O-J, dog, pulutan tilalakay nga mamarkag kay may apaw. Spell cat. Si ite, cat, meow, palamaw, tisupaw. Palaman ko siya. Spell horse. H-O-R-S-A. Ulitan. H-O-R-S-A. Ulitan pa. H-O-R-S-A. Bata ka pa. H-O-R-S-A. Bata ka. H-O-R-S-A. Bata ka pa. H-O-R-S-A. H-O-R-S-A. Yan, tagadag. Kapit na tagadag. No, papaspas ka mga papaspas na kabalyo, di ka tumarayan. Sukatan ta. Kapit natin spelling man na. Sige. Brazil. Brazil, naglaka. B-R-A-Z-I-L. Brazil. Nagbayan, naglakak So, sila. kasi pre, nalalatak ng kabos na bulan. Ikatong JL. Brazil. Ikatong JI. Bra. Ikatong JZ. Bra. Ikatong Bra. Suso! Hon! Kapit na susaw. Alay, katong tabrami niya mabatay. Mungay. It's atay. Okay mong siya bagay. Wait. Sige. Ano na tayo, ibag ako nag-abroad ka man. When, ay no, abroad lang, suling na bayaga nga nag-abroad. 30 nga taon ko yung abroad. 30 years. 30 nga taon ko. Ano tawag mo? 28. Hon! Kasano nga ibaga nga, 20 na taon mo, 30 taon ka niya, bro. Kastoy istorya na data suling. Ididamda mo ni tatay ko tinapan ijay China, tugot-tugot na kinin. Nagtugutan na kita. Adajayak sa lo na. Ari ka sa ulit na. Lasin narak ta ni inang ko kinitatang ko ijay China, ijay da nga naglabing-labing, ijay da nga binuot ni spare parts ko. Ingay,
Ti spare parts para tiluglugan. Hindi, pay para luglugan lang kaya iti spare parts, apay hindi ka kikita ang suling. Ang napanagi daw dawat kini Apo yan, adayo na niya. Dagito yung aksidente, kat matuktok ko lang dati tulang. Yang apan dagi orthopedic, tagi natukol na tulang, sukat ang landok, kaya landok inatawag mo dyan. Spare parts. Isukat tatong nang. Patata ko nang napangati China. Sangapulo nga tawong ko di China. Oh. Sangapulo nga tawong ko di Japan. Sangapulo nga tawong ko di Amerika. Iso nga 30 years nga nagab-abroda. Ay, wow. Sige, mga, halimbawa, Ay. subukan ka tata. Sige, padasol. Nagchika ko ng China. Huwag di China. Amo matagsaw ti Chinese. Nay, nasuling. Sangapulo nga tawon ko nga nag-gijan ijay. Awang ko nasulsuro nga pagsasao ti Chinese. Alay, sige, manggaraw. Sige. Kas pangarigan, magmagna ka di kalsada. Nakakita ka kwarta, pinido mo. Saan nung mga isaw data ti Chinese? Sige. Magmagna ka di kalsada. Nakakita ti kwarta. Pinidot ko. King ka. Pagori ka. Apaya? Teman. King ka. Inukano mo? Chinese ni Jai. Kasano nga iba nga Chinese? Chinese ni Jai. Ang nga bagi. Amo nga bagi. Sino making bagi. King ka. Ay, sama. Ang tapay may sakit ka. Libi ko singgaw la. Wow! Nangata. Libi ko singgaw la. Nataros na nga. Amo na awatan. Libi, bili, kusing, singko, gaw, lugaw, bili, singko, lugaw. Tagalog mo. Chinese di Jai. O, kung naman pan ka ti Japan. Uy, di Japan. Sa kapulong nga tawag ko mo di Japan. Among garo ti Tiag sa ti Hapon. Kawin akas naman lang di China. Nakasusuro at tipat sa Saudi China.